Sa tarawan bro ano? Lisod. Guys, good morning. Manguha mi dari gulay. Ya, naghanak ka jud pitsay. Harvest mi pitsay dani. Hihi. At anay sa gulan og kuan. Sa gulan nato og sardinas. Taong, gagmay pa man, ugma pa siguro nimo dagka. Ang naghanak ka jud taong uy. Oh. Bujag ka ajo tanaw guys. Oh, ang naghanak ka jud bunga. Buyag ka jud ana inabunuhan man ni. Inabunuhan ni no. Ang naghanak bunga. Kala butangan hagkuan sardinas. Nami man ni sardisan. Sardinas lagi. Adubuhon. Paits na. Mo man lagi ninjo ko ana, harvest pa ni hato tong merkado. Mo gipilian na. Ay mga kuan na ni. Rejik. Mayroon man ni mo panon boy. Gipangwan na ni, gipang sabud. Pangingan, ngani mo tong agi sabud. Taong. Anak lagi taong kay siya may magkuan ugod. Mangatkat pus taong. Pakuha ro. Lagi. Kay sayang. Paman sila na nagbeng. Sus Ginoo, lami as taong. Uy, buyaga. Tagpila kilos taong dyan? 40 dito. Ug dani kita ray moan. Palit kog taong. Kapit kog taong dyan ug mag-harvest mo. Sa nagad ka kilo. Pangkuan ra ba? Pagda ka jud pitsay guys, grabe uy. Ngani rin kuan. Angka. Ilang gimo ra man ning giingani boy, wa man ni mo itanom og maadyo. Magtagsa-tagsa pagkakuan mas lami magunhinong isabod. Diliun. Kare nagsingkit kay adi okay ra na dani kay wa nalahi manis ka ng taong. Gagag apo, pakan-a. Marani. Yaya ga. Kuana na Kaway. Harvest mo taong hapiti ko. Uy, ako kay baw. Daghan na. Nakay plastic ba diha ba? Yor! Waag ba diha sadlan? Ato ning gisahan. Hindi man i-stack mo. Dali! Kadungog to. Adungog to oy. Mas ladyo naman. Kan pagdako na mo sa ko. Lamits. Hoy, laba. Mubalik ka dito. Guys. Gulay. Sudlalan yor! Pas unyot na to, lingkod-lingkod ra. Yung patong ipadag sudlanan. Iyaw! Panganan ako ma. Oh. Hapang kuas na nay. Yan guys, daghan ka jog pitsay panghatag kay gisugdan nag-uod. Oh, nanag-ahod ya guys. Handadaan sila mother. Nagkuan oy. Kanang naay. Haraman sila siya yo pa man. Nga pa pang tagaan sila sa nanay. Wala pili-pili. Kuan guys kay apilan sila nanay. Apilan sila na kuhag. Pichay. Diyan na guys. Kimi. Nasa na Kimi. Diyan na hangko atlas mother. Sayang man kay kung ano naman siya isprayhan bag kay mga taong mo nang panangtangan ang mga pichay. Nuha mi kay sayang man. Giilang man si Jas. Taong. Daghan na ka mong pichay. Salamat ka sa tag-ija. Kalibre na Tapos lujo pinasanay paloy. Hindi ba hinambinay. Hinambinay, pinasanay. Salamat ka ajo. Makalibre mi gulay guys ya. Kalibre ka gulay ang mga person. Isi. Haring hapit ilas na ring uban. Tapos Jamila. Kung makagulay pud sila. Ipang harvest to sa guys kay gisugda nag-uod.
Mag-spray man sila sa ilahang taong. So, magipanguha ag pichay. Lamang gipanghatag, sayang man pud. Ug di panghuaan ba? Mga matay ra. Dami guys, to na hang gihapit ilas nanay agila. To na sila nagsugod na sila sa papagabril ug kuan guys, finishing. Dara guys, maglawoy ko. Kada. Pero haning teng-on kay katenga dani hang abutangan og sardinas sa hapon. Ang katenga hang lawudon karon. Hindo na ni guys kay ana ni babad-babad ato sa pa. Pero matangtang ng mga nanikit nga ud. Pero hinlo na ni kago guys ana ni pamilian. Hinlo na. Tapay daghan di ah. Tapay daghan na pa ni panghinluan. Halaw odzon guys. Prito sa kong isda ang namisga panihang paniudto. Kaya sa prito kong isda para paniudto. Nangi trabaho. Guys, niudto ta. Diyan naghang nilawoy dia. Nilawoy nga pichay dala nag isda, nagprito kong isda guys. Daghang piniritong itda. Daghang piniritong isda. Niudto ta guys. Hapit makalimtin hag video. Pangatasan na nangaan nila papagabril ya. Kaanjag mangga pawa kung sluod, bro beres. Masih beres ka pa. Basig ka. Nanta. Nanta guys. Nanta day nilawoy. Nilawoy nga pichay dia. Nilawoy nga pichay. Kalimot naman hinuong ko eh. Diba? Basta katasan guys, makalimot na din. Alam niyo sa kulag isda. Pinirito, nagbatang sa kabuok. Ulami ba? Kabaw. Naman ko gas magprito ko isda sa pang sa gulan ag gulay. Lundan hag isang buok. Pat nga, ito. Ito. Gulay. Yummy. Ano guys? Ano yung sali ni Kim Kim? Ang pinirito. Wala Kim Kim dani. Dada po yung sabaw. Tapos kalero. Tapos nilawoy dito. Namin sa higop ang nilawoy. Pagkatod sa kong tubig dito na sa papagabril. Sa ato pang tanawon dito. Ag ilahang finishingan. Hala. Lampos na maka sila. Kita excited ako. Saan tabunan dari ag. Hasang ko na dari pandong ang mga bakting. Kay pang inta na. Hala. So, padung Miss Kim Kim dato guys. Nagdami og water. Kaya rong di pang danghawon sila. Kaya daghan ka sa luyot guys na. Mo na sa luyot kanina. Suko man sa init. Ay dato takaw dato kaw. Mas papagabril to ah. Ta sila guys. Uy, ala nice na kaadyo. Ala miss na guys. Paghinay. Kaya na nagatang-agatang mga lamping. Hinay ba hinay. Mas papagabril guys. Dari na lang side nagkuan. Dari na silang side nag finishing dari guys. Dali na. Paghinay bi. Wala na kilid. Ang naghanag udlot agalok bati na lamin ni kadyo isagos nila uy. Nigara si guys. Nag-uban hanggi tanem nabuhi-buhi na pud. Bawal ko na higag. Bala mapagod. Hihi. Wala, pit na. Aray tubig, nagdaming tubig. Bugnaw nga tubig. Pulihan. Oh, pulihan na to. Teka man ay. Matik man ay guys. Oh. Okay, ibutang. Aray guys, sihin. Na, hangat to pa doon. Pit na, sa magaw laman. Wala kapiloko. Whoop. Kapit na mahuman. Thank you. Dari na laman. Dari o dari. Kim Kim. Kumasa na. Magmasa. Tabang kumasa pa be. Kitabok na dari ag. Saminto kasi Dari nagibutang. Dari naman sila nag-finishing. Yes. Mana dari ron. Dari na side. Thank you Lord. Okay. Na
Dahil papilit dahil sa una, no? Pwede, masuway ko pa. Suway ko kuan, ha? Papilit naman, yun. Ha? Sa dalawan bro ano? Listed? Sudah kon di kusun. Tidak anu naman. Kapit na. O pa. Ito guys, ano naman. Ugma na rin. O diba dari sa part to? Asa mo mag-ugma? Guys, namuwak mig lubi. Dia bata arang pasaan. Nagpasaan naglubis kim-kim. Ikaw inay. Tarang forma. Nagaming badzi. Kapuwak man mig lubi guys. Dari di nangatagak. Karun pa. Apil ang mga paluwa. Yan guys, kapuwak na mig lubi. Kita sa mi dari basinog na mga lasik pa. Bisig na pa iban na to. Awan na. Karon na guys di Pay paluwa. Sugnod. Ibuaklar kong papagabril. Labi na magwisud. Kay gaan man kaadyo. Naman day sir. Hawaday kinas papaday nag-umak. Naras Ilya. Bisa kilo mo gadi. Kapit Ha? ban. To naman dito inauna. Uy, nabut-but pa. Mga nabi. Ano sige na? Mga nabut-but guys. Yeah. Wala na. Okay. But-but. But-but sa lubi. But-but sa lubi guys. Mukha ko dahil basig nga pa. Napuwak nga, kadahan na maglaza. Pang sak kahoy. Dagan ko na sa but-but guys. Dagan ko but-but. Sa lagi maagi ko. Kinagdakog lang kay. Isus din na guys. Ipang buak ng papagabril. Ha? Nara, nangitapok re. What? Ha. Agbata ang badji. Agbata ang badji. Naghanap lagi kag but-but. Kani, nanay sagbot tari mong buhok. Kana ni. Upad. Hindi ko dag na pa may but-but. Na may but-but. Hurot mang kim-kim. Gamay raman di ay. Wala kabuok. Napu, day pag kabuok. Daghan na pag mo napuakan guys. Po daghan man sa gladja. Dao man si asak aba na. Daghan si jag. Napuwak.